Mag-let's eat na ta sa ato ang kuan. Magmukbang na ta. Di na. Kaya ang sudlan ko. Di jud siya kay dagko, no? Oo, op. Ay. Ara. Basta imong kaugon, mukuan jud na siya. Mangaon. Mita tagbayi. Nara bayi. Bayi ako Di siya dagko, no? At least na Daktol ba ron? Dili man siguro, di man tambok. Tambok ba? Subang na ron. Padulong na patay. Ba? Turo mang dos mo to. Ay, subang. Bibuok. Singko pambudero, size lero. Size na. Padulong na patay. Ang galon sa bunggaw. Basta magkaon ng mga sipod. Gamit din na siya suka. Suka man gini siya, dapat limon, sili. Kay tambok ba ni kayo? Ang suka ko ano. Dipinsa po daw na sa mga makalason. Luy ahos. Ahos kayo. Ahos. Kaning iyang bihod balami, kaning nanuksok ani ko, no? Munay ligi ko na ligi. Sa limango pa. Munay bantayanan sa kaong kagalimango. Ano man? Pagpida na og na